Usa ka pawikan ang naluwas sa Usami City sa Misamis Occidental. Samtang gikonsiderang endangered species sa owl na rescue sa mga residente sa Barangay Santo Niño sa Sabal Island. Dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Naluwas ang usa ka nagluyana nga leatherback sea turtle sa Usami City, Misamis Occidental. Human nga nakakaon kini og pukot sa mga mananagat sa Purok 8 Carmen Annex sa maong syudad. Dali isab na nawag ang mga miluwas ngadto sa BFAR ug DENR sa lugar kay namatikdan sab nga duna kini mga samad. Busa gihatagan kini gilayon og medikal nga atensyon. Sa Samal Island, Davao del Norte, nagluyana dihang nakita sa mga residente kini usa ka klase sa owl. Sumala sa usa sa mga nakakita nga si Patrick James Bunghanoy. Nahibulong sila kung unsa ang gitapukan sa mga iro. Pipila lang ka metros doon sa ilang panimalay. Dihang ilang gisuta, usa di ay kadakong langgam. Sa loob na mo siyang giluwas kay para matagaan og remedy nga mapaayo ang iyang kahimtang. Na-turnover na kini sa City Environment and Natural Resources Office, Concenro. Sumala sa enkargado sa buhatan nga ang maong mananap usa ka eastern grass owl nga gikonsidera ng endangered species. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.